Guys, kining dili gyud din mo mabasihan ang barong ug ang mga aksyon sa tao ba. Nagana siya buutan, hindi siya salbahis. Kaya na uban nga mga tao. Okay, kita daw, disinte kayo. Pero mga tao di niya ba? Ang yan ay nasosya ko. Kuha day, puro binuhag. Salbahis ba? Tabo nga daw na dito. Kuha man siya ka ng potohan na YC do sa price gas. Ya, karon kay kuha man to siya mga utangan rin yung kaon sa buha ba. Ya, butan kay siya tanawon. Need kay siya tanawon. Ya, kuha. Pag mukaon to siya, mamulisin siya. Ya, na siya. Yung singa na siya, kaon. Nabang mo yung kabangan, thank you Lord, sa ana ba? Ana ba? Butan dito siya, kung mo siyang tanawon. Pero, bakukang resulto. Anay tabo guys, daan niyo na siya. Kanang tuugan mo siya na kanang tamong niya siya ba? Masaligan yun mo siya ba? Dili siya nga anis siya ba? Anis. So, dili siya anis siya guys. Walang nakaanda ko nga. Dili siya yung mabasihan ang barog sa tao ang iyang mga buhat ba mga aksyon niya dahil kanang mangurot butak ay guys mangurot gani man yan yung bisingan ng kaon. Thank you sa Lord Bakirni ayan na bising pinuhay ba tingin kuha na binatang tauhan na dahil kay ang istorya na siya ay tendency nga full auto na siya sa iyang trabaho kay mo lagi na wala gibaw kung sabi ka nang inungdan karon sige biya ko sa pangutang guys ay tabo why si to siya sa price gas ibang officer in charge ba wag manager niya sa price gas din ita mo ada rin ada po sa naga nga karon kay tabo lagi na sige to siya pangutang utang karon ay dinisi nga full auto na siya pero wag siya mo na mo ba nga padung nga ba kung mahawa niya ako na ni bayaran daan ako ni utang base ng mahawa niya kalit matabla ni iya na rin itong giplano kaanda ka ba nga buutan na barong tawana niya iya po yung bisingan ng taon nga nabang lang siya mag-thanks God ba pero ang problema dahil bakukang dahil suod yang uli ay kay kanang iya mangitablang yang utang na anon to'y adik itanawon ako yun hinganlan ni siya tawahan na kay kanang dili man ni siya kanang bad influence ato si Wendell Go pero adik siya tanawon pero good di siya tanawon kanang iya pagkatao kay ang istorya driver ko siya sa hauler sa doon buha. Ya, doon na lagi siya yung mga kakulian nga naundang siya. After mga 5 months yun, dugay na. Itabo. Gikan sa itong itabuha nga nakautang siya ba. Usar ko doon kakananan niya. Dayon, naundang siya sa iyang trabaho. Nabalhin siya dito sa syudad. Hauler yapon. Timing doon nga doon na siya gihatod ba nga items paingon diri sa south siyempre mabihan nga muha ni hunong gyud siya pero ubot kwintahon pwede na tong dili na lang to niya isud yang utang gamay tayo yun no adik sig barog pero kaingon ka nga sa iyang barog di ka makatuo nga honest di kay siya katuno yawang tao no nga disinte gyud barog di ka katuo nga kuha day
Kanang bakukang dai sud siyang ko. Nalablam siya utang. Yan nakauntungan lang gundil ko eh. Titi pila na gito ko kung utang dati. Akong gingnan 67 na matodong gundil. Siya o dahil 70 o dagdagan. Biyahe palagi kuno siya sa out dapat siya ihatod. Yan yung gibayaran niyang utang pero ubot kwintahon wala na to eh. Dili na to kuan. Ilang bay na gud ang pila ka buwan. Kataas ng 5 months. Ug kalimtan namto yung utang pero sa ihang barog makaingon ka nga ani sa tawhana. Ibayaran gyapon niya yung utang bisan ug adik sa tanaw. Ana ko guys. Kanang sa inyong ikasulti ani nga kuan basta ang kana lang yung tao dili nimo siya terminuhan nga kini siya buutan kini salbahe ni pinaagi lang siyang baro. Moro to guys akong gi kuan ba. Okay. Gi nga tao gud nga bida dili lang ta magkuan. Mag-istorya. Ilaan ting batasan uban.